Guys, hello guys. Ako sa Ramadan. Ako giluan. Nagdara si Lilin og pesta nga. Saan sama? Sulit-sulit. Solid. Sulit daw na guys. Nagdara siya isda daw. Pan guys. Oh. Sofer, daghan kay pan. Daghan kay pan guys. Napagid mapagid, dagang kay pan, mapagid pan. Nagdala na po si Rolly sa pan. Kasi maya po dibi, nagdala po pan. Daghan kay pan, guys. Nasalulin na ni guys. Nag-edit. Nawala mong internet. Namong bata nagdidi, among bata kay matulog. Naguban ni sobos ba? Naguban ni bata sobos? Sayo kayo ang ulan guys, nabughat ang timpo, imbes gahapon kay nag-init na do kaadlaw. So karon nagulana na pod oh. Ay gani nakapanilhig ko gahapon sa silong. Grabe na pong ulan. Grabe kakuan guys. Grabe katugnaw. Grabe. Sofer katugnaw. Ay makatupong sa katugnaw guys. Mga nitong bukid oh. Lain kayong timpo sa bukid. Uli na mama guys, mukuyog na si Mimi, wala nag-eskwela kay nagkusog kay uwan ganina. Yawa na siya nag-eskwela. Pauli na sila. Kung na nag-upload yung video, gi-clean up na yaman ang hiyato diri ganina ni mama. Karon pagid arang-arang ang timpo guys. Nagdagpon kay sa turbuan nila manoy. Sige lang. Tudagan pinya dito tik. Nagdala na sa check pinya di ay? Agpas me. Aguban daw si Mimi guys. Kubas mini kay. Dili man ni kay bakit. Pero ara ni kay ni Bye nay. Bye-bye. Bes. Bisan to di siya maglungag na may bahaw dagko yapon dili. Ako Christian lagon karon. Naka-upload na siya pag sayo. Kaya sayo man yung paghatod yung cellphone kamuluan. Naglampas si Alan Dani guys. Kaya wala man na siya trabaho. Naguli na siya ganina. Basa kayo. Kaya nag-green out sila. Kaya kusuki ulang gina sa buntag. Naglampas siya Dani kay naglabong na sa tang sagbot. Dalir kay galabong ang sagbot. Kay wana man. Nang lampasan niya Dani ang durian. Papanahabukan ang durian guys. Manghabok rata kay mag-abuno na sadta. Tagas ng durian guys. Ikaw na siya gikapon. Dalit kay galabong ang sagbot kay wana manggod. Nang dalit na paglabong.
Kahabol eh. No, meron doon eh. Arapit Di ba? Yan dito. mga uglot tiya dito sa sapa. So ako nang itanom. Itanom na ako na ng uban. Ay nakatanom sa itanom ko na pagtiwas guys. Kaya aron makuha na ni kinagsaha na ni dito sa sapa. Inibta na ni dito sa sapa guys. Katong itanom dito sa sapa nakuhaan naman. So muna yung mga saha. Ay ang mga kuan. Nato ibalhin din ni sa dool. Dito na yung sapa. Katong tinanom ako dito sa sapa. Nakanaan naman. Muni yung mga saha dito. Kuha ni siya lutya. Daghan ganito sa sapa guys. Kanira kong ikuha. Ako ning itanom pagtiwas.
Doon sa group chat natin. Ito. Ano pa screenshot ha? Dong, tao ito screenshot dong. Buka. Oh. Buka. Tao ito taas. Yan. Sige, paubos. Ya. Ha? Screenshot ko ka. Ito sa akin. Screenshot. Wala. Wala. What? Paano natin screenshot? Kung wala, lukan ito. Hindi na ko nabuang mali. Libot-libot. Dito lang po ako. Sadali muna. Hanapin pa natin. Iwasak na na guys.
Guys, upa na to nabasukan kung mag-init na kaya nagkulita ang yuta. Ayan. Ito na ay nabiling nga. Kuan kapunuan. Upat ay 5. Uma na po na kay marakusa. Ara guys. Tiwasan tara na uma. Ana na ni basukan kung kuan na ka ng mala ng yuta kaya nagkulita. Kulita ang yuta kay basa.